Nangita na ko pagtulunan nga magkutlo nga takos bato sa kalibutan na itong nahimutangan. Aduna ko'y namatikyan na minugna nga mas hayag pa sa sugang dagitan. Akong paghahalad kanimo ang akong gugma nga dili kalibutan nung kainit. Kung dili ang akong bahandi sa kalibutan nga naghulat o patunulan sa yawi sa akong kasing-kasing. The key to my success. Hello guys, welcome back to my channel guys. Naanap ko sa bukid guys. Okay, nangitag kayuhan guys. Nawag yun guys. Wow. Kita mo na guys. Namang ko'y rap music guys. Sa grade 1 pa ko ani gitudlo sa maestra guys. Kuan man. Saya nang ready ko makalimot ba. Ako guys. Among padunggon sa rap music guys. Rap na gihimo. Aminaw guys. Oh yeah. 1, 2, 3. Ang kapaw kung salimahan, nakasilong sa landang sa kahoy. Pag-abot sa kabutagon, pag-ilong kung kasal-sabon. Oh yeah. Ang baka, ang umiun, ang ilong, ang bitaro, ang ikog, inambalakwa, ipulaw sa kahang natin. Ang kapaw kung salimahan, nakasilong sa landang sa kahoy. Pag-abot sa kabutagon, pag-ilong kung kasal-sabon. Ang baka, ang umiun, ang ilong, ang bitaro, ang ikog, inambalakwa, ipulaw sa kahang natin. Sungagon maganin nagabawal palayo tagamay guys. Sungagon ta guys. Maora to guys. Mo to rap guys. Bye. Oh, magpa video guys. Video na to guys. Videohan. Kamo. Oh, na guys. Dili healthy. Dili na huwa guys. Videohan na ho. Nabsab sa aning kasagbutan. Grabe ni luta dapita guys oy. Maura to guys. Naot da nga praktisan niyo tong rap na guys ha kay karaanan ra ba tong rap pa. Rapper si Jonix Boy guys. Lima nga. Ang kabaw kung di alimahan, pasilong sa landong sa kahoy. Pag-abot sa kabuntagon, balhinon o kasabsabon. Guys, ito ang kumpos na rap. Dito ang kumpos guys. Ridwan pag ito rapa guys, karon pa nabisto. Konsumisyon. Thank you guys for watching. I hope you enjoy it. Like and subscribe and then comment down below, and thank you again for watching guys. And